Mukabat sa 101 ka mga iPhone ang malampusong nadagit sa mga kawatan sa usa ka gadget store sa Turil, Davao City. Sumalas pamahayag ni Police Major Cheryl Bautista, Hepes Turil Police Station, alas 9:40 sa buntag, Hunyo 24, 2026. Nasira na lang sa tag-iya nga si alias Jan nga gisulod sa kawatan ng iyang tindahan sa mga gadgets. Dugang pa nga sa pagsubay sa CCTV footage, nakita ang mga aktibidad sa gingong kawatan nga gipangkuha ang mga iPhone sa tindahan. Nakasulod ang mga sospek human malampusong naguba ang kandado sa roll-up door. Base sa inisyal na investigasyon sa Turil Police Station, mukabat sa matulok ng mga lalaki ang misulod sa tindahan. Pugsanon nga nisulod sa mga tindahan gamit ang bolt cutter. Alas 3:13 sa kadlawon, Hunyo 24, 2026, busa na dagit ang 101 ka mga iPhone nga nagkatidad sa 1,822,919. Lakip ang cash nga nagkatidad sa 24,500. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Biel, Labanos Tatak, Armen.